Kana bitaw na kay ganahan nga butang tapos desperada na kay ka nga makuha nga magluya ka kundi nimo makuha imong gusto. And out of that desperation namaka ka, naghimo kag storya para lang gyud makuha na nimo. Ug sa dihang nakuha na nimo, na-realize nimo dili di ay mao imong gusto. Nga dili pareha ang imong kagustuhan sa dihang nadawat na nimo. Nganuman, isa sa reason ana is it's either wala nimo gi-study og maayo kung mao ba gyud imong gusto, mao ba gyud imong gipangita. And then second is wala ka niagi sa process nga paghuwat. Like imo siyang gidali-dali nga kung niagi pa ka og tarong nga proseso nga naghuwat gyud ka, mas na-savor nimo ang moment nga para imuha gyud ay siya. Wa ka nag-cheat sa nahitabo. And napay tendency nga sa imong paghuwat, it's either nakalibre ka or mas na-enjoy ka. So mo na importante kaayo nga kung natay ganahan nga butang, kung dili pagi right time, hulaton gyud nato kay ang sakto nga timing makahatag nato og satisfaction ug kalipay.